abot na mambi ang kuan. Sa nga na ni. Humidifier. Pako kayo. Karon ba ni abot tinuon nas kristil nga tug Dumaguete. Na. Yato kali ate. Wa kay singan niya mo. Singan. Hi pa. Pag-ulit na sa ate. Hit kayo. Muras mingkay no. Hala. Mahulog ka. Kiss ate bi. Kiss ate. Kiss ate. Yeah, wow, cute oh. Muas lang. Mun, kawala. Hala. Min. Si Munmun din sa ting. Laki pa jud. Munmun gid barang. Tapos Min oh. Talas Min ako to ah. Min. Dali Min. Mun si Min abot diri. Min. Diri, saka. Saka ate ko. Hala mo jug mata Ginoo ko. Dali. Laki pa jud. Dali. Ngay pagkaon na. Pagkaon. Ay pala biday kay basta nusuko bang. Paakon ka. Min. Asa ba? Hala si Min pero di ko buntot. Si kare si Mun pud. Nagot ko ma. Mga animal og lumon. Hala to ano saka nas Min. Saka ate. Hala. Labis pin sila. Amate. Palimutan na lang mga angel. Pakabali. Pakabali mo. Tara na kay bye na ate. Bye-bye. Pingali mo, Brownie. Mon. Huyog ka Mon. Ayun, natawag na. Alam di na ba, Jud? Dili, nani, kalingkod. Tungtung mo guna tiil mo kurabit. A few moments later. So mga jung adlaw na tayo guys, late na dyan ihang upload guys. So December 10 pa ni na hitabo. So ipaluto ko sa akong kumari yung bikong tapol. So mga na isang request biko nga naisagon nga tapol ba. Kay birthday lagi ron sa inana ka birthday lagi pud ni Inana Edita. Nya gipaluto po ko ni og 3 ka kilo nga hipon. So ako nagluto ng hipon dahil kanang uban. I-order na sa akong kumari. Ang kaning litson duha ni kabuk litson nila ang gihanda. So kaning time guys, mga natugi paablihan na isang kumari ni kay malagi na mag abot nag mga bisita. So ako si kinahanglan na ning makuha aning panit. So panit ra jud dehang ganahan na ning litson guys. Di jud ko mahilig mo kaon og karning baboy. Bahalag magkutan ko kada adlaw basta di jud ko mahilig og kaon ng mga karning baboy. So giablihan na ni guys kay mag sugod na ni ko ni pangaon ni kay nagkaabot-abot na ni mga bisita. Mura na kay walay lami man pud na nakasuway naman ta na. Salamat dong. Dante. Salamat kayo Mami B. Salamat sa rice. Mapagaling mahurot ta kamong rice guys na nakuy ning abot nga blessing. So di jud mi kahudtan og rice. Dante no. Dante di man ta kahudtag rice no.
Salamat kayo sa mga blessing, Mambi. So, mo na diyang nabuhat nga tungtunganan sa among mga santo. So, among santo dali guys is nami Senior Santo Niño. So, madyo ni siya kuhan guys. Dire. Ano, sa lihan yung sample pa Dire lang. sa ma'am. Biri ha, kasi kung biri mo arang rin Santo Niño. Dire si Babaw. Mama Miri na po ito Gamay ipilit. pa nga ako. Usa kay mo nani, pero gamay siya. Kana sakto ra makatindog ang krus diri ba. Di man to, kurus kuhan kayo na may katong isabit ra man to. Si Sabet, Nag-i-order si Nicole ba nga isabit ra? suga. Dili suga, santo nga isabit ra siya dahil babaw mo si Jesus ba nga kuan ba, ibutang res babaw. So nga nara sa kamo ba? Nasi kuan katong murag santo nga iyan ra ba? Kita kasi katong di pa kita yung video. So maghuwat pa dai mi guys sa katong sa to order Kuan marma, marmol. marble. Marble. Mura siyang PVC marble ba niya? Nasa design Kini, nga murag man white. sa- Ato sa ning pulidohon tanan. Ang diri sa lalo ko sa ta magkabit og altar. Diha ra. Para dili, para Ayo po kay tas diha ra naman sa uno nimo. Oh, nasa to sakto ra kay. Paghangad Ang to. altar maghangad man gid ka. Dili yan ra, sakto ra jud na diha, tunga. Pero naman nas taas ma, taas gamay kay tungtong bangkag makaibutang kay. Kay naman say suga dito sa babaw. Bagay gid siya sa taas kay ang altar dapat idingala man gid na. Santo man na. Nasalamat ka jo Mambi kay mopalit mami og katong Mama Mary sa Hindi Simalaw. na ako ni gabit ma'am. Pag magpulido na nato ni tanan nagabot sa marble ba. Dali ra man to kay murag Para limpyo sa tanawon. Limpyo niya ako sa ikabit. Janari guys ya aga. Inani pa ba? Nag temporary ko butang dari guys ug ana. Hangin siya. Kani si ja photos ni. Photos ni siya nga kuan. So maadjong adlaw na tong tanan di ay guys kay mo si Ruby Provinciana. So mo siya kuan guys kanang yun sila swerte kuno kaajo ko kay Pero man siya langit-langit po ang marble siya ang design. istorya pa maning duha oh. Pwede yan. Unsa guys, Ako sa nila. salamat ni kadyo ni Mambi kay naplaster na nanja. Kana wala lagi gawas ag dari sa mga gilid. Awas ang gigawas kay gibubuan. So hanap pud nang isigid og mao na tong binubo. Lagi na guys set out day ko sa kuan nga nang moingon nga kuan ka nang hinira ba ako mga istorya di ba ako yung tako ka ang bay hinira jud kay ko dili ni ako umbay dili ni ako ang kuan tuwad ni kang mambini manang si Zay ning pahimo dani so si Mambi mara po siya gihimog instrument sa Ginoo nga pa hapsayon ang amuhang pamudyo wala jud ko yung nag-vlog ko diri naghambog ko sa mga viewers nga na wala jud ko yung dili mi nga na nga kuan guys guys papaidi gali oh paistorahon na ninyo sa mga katrabaho ni Za maghilom-hilom ran na sa Jeddos briefing Dili mo na ito ang ikapahambog ni Ron. Pwede, ang manghambog anis, Ma'am B, dili kami. Kaya kini, gasto ni Ma'am B ni. Sabi nga, gitagaan mo niya gimana ani. Kaya dili pa ilalim ang magbabalay ba ya? Dili basta-basta ay. wala jud ko ningon sa akong vlog nga Kaya ayaw mo pag-ingon na. dako na migbay wala ko mayon niya na guys kuan lang jud ni gihatag ra jud ni sa Ginoo ay nga mong gi pulihan ni Mambi kay si Mambi jud mismo ning visit na namo diri ning ari na sa amuhang Manghambog, si Ma'am B, dili kami. Si Ma'am B may nagpatrabaho ani. manang Siguro sa nakita ni Ma'am nga good hearted me, ang Ginoo saksi man gid na. Siguro gibisingan mi niya ginahan nga pangagi ni Ma'am Ben. So amo nagpasalamat kami sa Ginoo nga kayo na sobrang pasalamat na mo gyud pag pagbalay dapat kung gasto gyud dili gyud namo di kaya guys ang pagpayong na namin. Di naman kaya gyud. Basihan pa lang sa income na ako, di kaya. Bahalag TV ka lang siguro, pini-TV gani. abot dehang ha humidifier Humidifier. Humidifier ba? kay nagmold sa kwarto ni Cristel sa Dumaguete. Oo.
dugay jud siya naabot 2 weeks. Ako sa i-check. Wa man sila ito gumagiti. Ako ra i-check kay kaso no na damage. Ma-return ba? Pasipod kay taas ng video. Ano sa lisipon mo? Namura sa aircon? Isaksak na sa kurente? Oo, aircon. Isaksak sa kurente? Sa plus kurente. Masig kaso na kurente? Muli mo dagan o pa sulit sa exis nga lumid sa kwarto. Diba po sa mga gamit? Doon. Ano? Manual. Salamat ka dyan, Mambi, kay problema dyan siya mag-mold sa iyang kwarto. Kaya ni-check niya ano sa City Mall. Gitudlo sa amo ha. Katong gamay nga ingana nga pang car. Yung ko dili wala. Yung sila nga wala man gud ingana. Ma'am, wala amang gud mangita ba dai ko wala. Ari so masudag. Suyo po niya tubig sa kwarto ni hangin ba nga humid. Testing ko na, testing ko saksak. Diri mapunta ang exi-swap ang mga Isaksak ko. Saksak. Mga to guys. Ano mas inday nagmong sa deron. Okay, magdiwas ako vlog guys kay lubatan niya cellphone na nagdug ra ba. Just shout out tayo yung tanan diha guys, atong mga nalipay, nagibalayan mi nya katupong nasad. Daghan man pud nasad nga naingani ka mong kinabuhi kay naiuban man gud nga tawo nga dili sila ganahan nga moangat ka. Suwa man jud mi moangat ni angat mi. Kani amo jud naning kamot pud mi. Trabaho pud mi. Makakaon lang mi katulos sa kadlaw. Kuha na mi. Kontento na mi. Wa jud mi ganang amo ni gipangadyo sa nagpahimo na ning balay wa jud kay bawo na si Mambi nga wa mi nangadyo na niya. So ija nang kabubuton nga kuan kay naay lagi mingon nga giyan sa kuno namo ngano kun gibalayan kuno mi. Wa ko kay bawo. Ang Ginoo ra. Wa ko kay bawo guys. Ang Ginoo ra yung nagbuot daning tanan. Manang wa ko kay bawo guys nga mama yun na po siya na pabuhat. Makalitan na sa bisis nga ingana. So basi sunod adlaw. Makita ninyo nga tuwa namin sa Amerika. Na, sao na lang dyan guys. Tuwa namin papuyon namin ninyo sa Amerika. Matakay bawo guys. Unsay lakaw sa atong kinabuhi. Manang mintangawa ko kahibaw guys. Itong nga ning misis na nga giunsa ko na mas Mambi. Nga no kunong ibalayan mi. Wa dyan na muna ang sa si Mambi. Wa na muna yung Mambi. Balay mi. Wala dyan na maizar na kabubuton. Di po ko yung ganang nga dako na kamong bahay di po ko nga na guys. Kay di man ni hang bahay, di ba ning kusang vlog nga di ni among bahay ni Mambi kay si Jay nagpabuhat. Oh, di ba? Wa ko ni dako na kamong bahay di ni among bahay kang Mambi ni nga bahay. Kay daghan kadto mga question ang mga tao, daghan kadto mga question mark nga kunong tabangan mi nga na ba pagbuot sa Ginoo nga tabangan mi wa mo ko Lord may tag makabalay ko Lord nay mo pabalay na wa jud ko ning ampos Ginoo nga na guys. Lord kontento na jud mi Lord unsay makakaon lami sa tulo sa kadlaw maning kamot ko nga makahatag ko sa akong mga anak ug nga na makapaeskwela ko pero pagbuot sa Ginoo nga gipaeskwela ang anak wa po na yung ma'am pa-eskwela ko ang anak ma'am kay di na mo kaya. Pero maning kamot ko nga makapaeskwela ko, naka-eskwela ko ni Nicole sa una. Bitaw, giinan bitaw mi sa una sa mga tao nga, kamo makapaeskwela mo? Giinan mi na ng words ha. Kamo makapaeskwela mo? Asa mo kwarta? Mahal kadyo ang magpa-college. So giinan mi na guys. Pero naning kamot ko, ang kinanak, ampo, jud tanak, sa Ginoo nak nga, piskay laman niyang panglawas, makatrabaho ko, makamassage ko. Kiting massage ko guys, makamassage lang jud ko magabi guys, ako na kadto ng tabang pero gitabangan jud ko sa Ginoo bisag alas 10 sa gabi nay manuktok na rete nay magpahiloti nay magpa reperte kay nay mga napiang mga gipanghilantan so pukawon ko guys hantud karon guys naagi hapoy mo pukaw na dari guys nga mo pahilot nay mga gipang-ubo
Ay gipang sa diha, mupahilot na sila na guys manang tangkugan ko nila, ang tawag diri kay tangkugan ko nila, tagaan ko nila kay di man ko magpapresyo og pila akong hilot. Basta ang hilot kanang hilot sa piang, pero pag massage kuan jud na sa usa ka oras 500 jud na, 550 og sa result. Pero kung kanang mo aris bahay nga magpahilot nga gipanghilantan gipang-ubog nga na, di ko magpresyo na og kuan bayad. Kuan na kanang bahala sila pila ing hatag. So tagaan ko nila 200, 300. So man ang kuan sa una guys nga nagsugod-sugod pa ko og vlog, pero daghan pud kadyo kong mga grasya bisag kanang wa pa pud ko nag vlog kay bawo na sila mga tao diri guys nga mo diskarte ko kung say mga magsuroy ko dig mga unsa dai guys. Kita man siguro sa mga litis nga vlog guys nga suroy ko mga unsay mga tinda-tinda, pero karon wa pa ko ni suroy guys kay busy pa lagi mi diri patrabaho na ni, busy pa ko pag-arrange na ni. Kay ganahan ko nga before ko maninda mahapsay na ni amuhang kuan ba malimpyo kay abog pa nga na ba. By January guys magsugod na ko nag kuan kaskas, tawag diri sa Cebu guys kaskas, para mak-on ka sa mga adlaw-adlaw. Ano? Ha? Naku ni magpaload nak. Cool. Guys kay wala may mga loader. So naundang ta kay ninanawag. So naipundo na si Nicole dari guys, pwede na siya magpa-cash in, pa-cash out kay na may mga silingan na mo dari ba nga muhatag og alawan sa ilahang mga anak nga nag-eskwela. Pwede ra na sa mo load, pwede ra na sa mo cash in, cash out. Ja nalay pundo ang isang GCash. So hara ng punduhan isang GCash para kuan makapa dadon sila sa isang kuan kay ang 1,000 guys. Ug magpa-cash in ang 1,000 pila nak? Kasi, Bayad 20. 20 ug mag-cash out pod 20. 20 pod. So 20 sa 1,000. Ang 500 Gs. Okay na. At least naimusulod sa imuhang kuan. So manay jang gikuan guys na sa pakas in kasot nila napay magpaluod ni sa dari. Kaya mo mga silingan dari guys kay kuan. Daghan na pug nakaibaw nga nagloader si Nicole. Palagi na sudlan na mo gizahang GCash kay ag napud sa mga Manila, mga kuan sa mga bata, dari pud mo pa sin og GCash kay mo na may uso ron GCash naman. Hindi ko padaka, pero ako magpada sa Bohol guys, magpalawan ko kay sayang po na gilang i-bayad sa cash out dito. So ang ins nanay ang cash out ko dito sa Bohol kay ang 1,000 40 dari mag cash out ka 20 ra. Pero magpa-cash in ka sa Imlolir 5,000 pataas, murag 30 or kay si Crystal kay mobayad sa siyang boarding house kay kuan raman diyan raman ang ipa-GCash. So diyang nabayaran sa nabawasan si og 30 pesos sa 7,000. So gamay ra jud ka kuan ba. Pero naipundos ni Nicole sa diyang GCash, makapakas in cash out ra jud sa dari, matigom ra pud ni siya ng Gs 20. Medyo na lang pud na nasa sideline pud ba. Hindi usahay gani anak ko mangulang ni Nicole og mga napay mga kinahanglan, mga bayranon sa among kuan dari, mga kuryente, tubig na say anak ko ni siya og makasaglay na pud ko. Punduhan ako na si siya, hanap ko pagka-cash in sa Imlolir. Nga na ra jud mi, magtinabangay ra jud mi dari. Manang makita man siguro ng uban diha, makita man silang Ginoo guys kay ang Ginoo ra man sila nakakita sa tanan natin diri guys ug sa itong mga binuhatan. Di man tayo ganang nagpali pa istorya ra ta sa atang mugawas sa atong baba kay nasa tubangan ta sa video ja. Deep inside di ay nga na lahi dai kuan nga na ba murag kanang kuan ba kanang nga hala man jud guys ug naay makadungog jud mga sakit nga istorya muhilak ra jud ko. So mao ra jud na batasan kay muhilak ra jud ko. Mao na si Crystal ganiya nga nihilak ko. Niya si Crystal nga nung hilak man ka mo ay gali ka na mo pahilakas mga kuan ma hilak na ka nas mga istorya sa mga tao pero ara jud nang gihilak kay ma iampo na nas Ginoo nga mahuwasan ra ko sa ang kasakit. Kanang sakitan ko bitaw ko nga kanang sobrang kasakit ng ilang istorya banza ara nang ihilak. Ara nang iampo sa Ginoo. Kay sikat sa una guys kanang daghang mo pasakit na pero ara jud nang gihilak. Kana bitaw inon ko nga di ko makapa-eskwela college ara nang gihilak. Tanan hilak na nang tanang mga kasakit na guys ara na jud nang gihilak. Wala na sunod ihilak ra jud na harod ka di ko maka
makabalos baka nandi ko makapasakit og istorya pud nga mo labi na mga baser di ko ganahan nga kanay gikan sang bakbakan nga magpasakit ko nya na ba. Di jud na batasan ni ana nga kanang mangaway ko nya na di ko. So mara na guys ang vlog ron lawa guys. Ay, kanang lagi na nakabay lagi bigingani pero daghan mga questionable lagi mga tao. Mingon nga nahambog na ta. Huwag man ko yung nahambog ko. Di dapat ni kailangan yung kahambog-hambog ni kay ang dapat nang ipanghambog si Mambi kay si Jay nagpabuhat ani. Sana ako pasalamatan ng Ginoo jud kay ang Ginoo ra jud nakakita danin tanan. Ginoo ra jud nakakita danin tanan. Nganong gibuhatan mi gingani. So mao ra to guys ang vlog guys ni istorya ra ko gamay kay nalagi na kang mga ni message lagi pud na nga na. Ja kanang halang ta pong gi kuan guys ba nga wadon ta natin ang atihang kuan kay mao jud ni humili sa pare gahapon guys nga dapat di ka magpasakit sa isig ka tawo, di ka masuya, di ka kuan nga na kay mao jud na isa ka nga dako ka jud makasasana bisag sa panimong simba-simba diha ja magpasakit ka sa isig ka tawo takot na siyang sa manang wala jud ta dapat salamat lang jud ta ana thankful lang jud ta nga sa atong kahimtang atong mga naabot nga na nahatag man ni Mambi namo. Salamat jud ko ni Mambi nga ija may gihapsay ana mura jud na pulis nang giampo nga tagaan pa si Mambi daghan ka mga grasya kay daghan pa sang gustong tabangan nga na si Mambi daghan pa sang tabangan na tanaw lang kung danti dari nagtuo siguro naghilak ko wala man ko maghilak danti wala man ko maghilak istorya ra bang ko nila ba ha wala man ko nihilak kay mama bi nasaan magud si mama bi nasaan si mama kita si mama kita ka mama gani ang hilak okay ra man ko ihilak ra man nato ning tanan no Uya mama no. Mas mama be. Mama. Uya mama. Walangga man na ako ni. No? Hindi na babay na. Babay na guys. Love you all.